Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello mga kapuso, have a blissful morning kanatong tanan, especially sa mga kapusong mama, papa, lolo, lola, mga inday ug dodong, uban pang miyembro sa pamilya nga nakaroon sa ilang mga panimay dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Daghan kayong salamat sa way hunong ninyo nga suporta sa GMA Regional TV Live Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Good morning kanimo sis. Good morning, Nix! And good morning sa tanan natong mga suki sa GMA Regional TV Live. Daghan kayong salamat sa pagsunod sa ato ang programa kada buntag. Ug sa gikaingon na sa kadaghanan, let's take it slow mga kapuso. Ilabi na sa mga ginikanan din ha, hinay-hinay lang ta. Ilabi na sa mga ginikanan nga kinsa ilahang mga anak. My gosh, mo appeal sa pagbukas na sa klase sa mga public school. Daghan kayong mga adjustments mga kapuso, no? But kita man, nag-adjust man jud tang tanan, so magtinabangay lang jud ta. Tungod kay karon naman gid puta kasuway ani Gani. wala tay template kuno sa hitabo kani adto. Sakto na, wala pa jud perfect no nga sistema busa mga kapuso. Let's all learn together and adjust together lang gayon. And so, let's start na our morning kay atong mahinabi si kapuso actress Jasmine Curtis Smith ug sayran ta unsa pa anyong angay atangan sa last episode nila sa Love on the Balcony karong gabi. Ug kay pipila ka adlaw na lang magsugod naman ang klase sa mga public schools. Atong mahinabi kining usa ka dakong opisyal sa Department of Education ug atong sayran ang mga last minute preparation sa ahensya. Samtang atong ilailahon kining Beatbox King sa General Santos City kauban ang usa sa iyang mga partners sa music ug dungan atong paminawon ang ilang makalingaw nga performance. Sa atong baliklantaw karong adlaw. Kung labing karaan nga simbahan sa Pilipinas ang hisgutan, usa na sa mga listahan ang Nuestra Señora del Patrocinio de Maria Parish Church o ang Our Lady of the Patronage of Mary Parish Church. Makita kini sa habagatang lungsod sa Bolhoon dinhi sa lalawigan sa Subo. Apan sa wa pa kini hingpit nga nahimong parish church, usa kini ka kapilya apan gumikan sa gidaghanon sa mga tawo nga mutambong sa mga misa sa pari. Gihimo na kining usa ka parokya niadtong 1690 ni Father Francisco de Zamora. Pipila ka tuig ang nakalabay gitukod ang watchtower tupad sa simbahan aron mapugngan ang pagsulod sa mga mananakop nga mga pirata. Hangtod karon nagpabiling nagbarog ang maong simbahan isip simbolo sa Kristyanismo sa maong lungsod. Nalakip ang maong simbahan sa mga kandidato sa UNESCO World Heritage Sites of the Philippines ubos sa kategorya nga Baroque Churches of the Philippines Extension Nomination ug gideklarar sab nga National Cultural Treasure sa National Museum of the Philippines ingon man sa National Historical Landmark sa National Historical Commission of the Philippines. Samtang karon mga kapuso, mahinabi na ni Cecil si kapuso actress Jasmine Curtis Smith. Mas mabuloko ng atong kabuntagon mga kapuso kay makauban nato ang usa sa mga maanyag nga actress dinhi sa Kapuso Network, Miss Jasmine Curtis Smith. Mayong buntag Jasmine and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag sa inyong lahat. I hope you're all doing well and thank you for having me dito sa GMA Regional TV Live. We're grateful talaga to have you this morning, Jazz. Kumusta ka na? How was your quarantine? I've been doing well. Quarantine life was slow nung una, pero nag-pick up naman siya eventually. We're back to work na. And nagkaroon naman ako ng opportunity para mag-focus on my music business during the quarantine. So, it's been productive kahit papaano. Mahirap ba, Jazz, to be away from your family ngayon na may lockdown, may pandemic? How do you stay connected with them as well? I think for me, nung una, sobra kong nadibdib yun. Medyo malungkot ako nung una kasi ang layo-layo ko sa kanilang lahat. But
at the end of the day, nasa sitwasyon tayo na kailangan natin isipin ang health at safety ng ating mga mahal din sa buhay. Back to taping ka na, and you have a new weekly series, ang Love on the Balcony episode for the I Can See You series. How was it portraying the role of a nurse? Kumusta in pag-portray mo nito, isang frontliner? How was it? For me, eye-opening, yes, but more of parang sa heart, yung heart mo yung nabuksan ng, wow, there's more to it than commitment. It's a sacrifice in these times to become a health worker, a frontliner, kasi mahirap talaga yung challenges na hinaharap nila. It's an honor to play a health worker, especially sa panahon ngayon. Totoo yan. And when this was offered to you, itong role as a nurse for the Love on the Balcony episode, what made you decide to take this role? For me, as soon as the opportunity came about, it was a no-brainer, and ano din kasi, maganda rin na makilala yung utak ng isang frontliner, and bilang mga aktor, ito yung opportunity namin para maaral yon, makilala, maintindihan ng utak ng isang frontliner. So, yun, I channeled mostly yung mga tita at tito ko at kung paano ay yung puso nila sa dedikasyon sa trabaho. And just talking about Gio, the character Gio, si Alden Richards, yung leading man mo dito, and you've worked with him prior pa, di ba, sa movie na Imagine You and Me, and some events as well. How is Alden as a leading man, Jazz? You know, he's a very talented actor, and I think he really works hard at his craft, and napaka-thankful ko that we finally get to work together again, and first time na yun nga kami ang magkatambal. But I felt like there was so much good energy working together. Parang pareho kami ng working ethics in terms of paano namin tinitingnan ng isang eksena or ano yung gusto namin ma-achieve sa isang eksena. So I feel like yun yung nagpagaan sa trabaho namin together, and it was just easy. It was really easy to work with Alden. And Jazz, through this episode, aside from the love story, what message do you wish to impart sa lahat ng manonood ng I Can See You Love on the Balcony? In these uncertain seasons na nangyayari sa atin ngayon, you have to make sure na kung meron ka mang kailangan either patawarin, kausapin, plansyahin at ayusin, gawin mo na. Kasi sa totoo lang, the only thing that can make this world better is if we are all communicating better and if we are all able to be happy together. And before we end the interview, ano yung mensahe mo para sa lahat ng mga viewers natin dito sa Cebu at sa buong Visayas? I hope you guys are staying safe in your own homes. If lumalabas na kayo for work, please take all the safety precautions. At maraming salamat dahil andito pa rin kayo supporting GMA Regional TV Live and GMA in general. Salamat. I hope you guys enjoy the show, and most of all, have a blessed day to all of you. And have a blessed day then, Jazz. Thank you for joining us this morning. Thank you. Have a good morning. Full of love and full of lessons, usab ang mensahe sa Love on the Balcony episode sa I Can See You series. Busa at ang ikinin ninyo mga kapuso. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong Lunes na gyud ang pagbukas sa klase sa mga pampublikong eskwelahan dinhi sa Pilipinas. Subay niini, mangumusta ta gikan sa Department of Education unsa naka-preparado ang ahensya atong mga eskwelahan sa pag-welcome sa atong mga estudyante taliwa niining new normal. Karong buntaga, mga kapuso, makauban nato mga kadagkuan gikan sa departamento mismo. Undersecretary for Curriculum and Instruction USEC Diosdado San Antonio ug mismo sa mga kapuso ang Secretary sa Department of Education, Secretary Leonor Briones. Good morning. Good morning. Thank you so much for joining us, USEC San Antonio, and Madam Secretary. Unahon tika, Secretary Briones, gikan sa June to August 24 to October 5, the opening of the school year has been reset, has been moved several times. Unsa nakaandam, Madam Secretary, ang department for this Monday's formal start of classes? Ang una na mo nga desisyon, June, ano namin ni Adto?
Tapos gi-move na to August. Unya karon move sa president to October. So andam mi sa June, mas andam mi karong October. Unya daghan ang mga private schools sa Cebu o sa ubang parte sa Pilipinas, June pa nagsugod na sila. So kung usapan nato atong istoryahan ang pagka-andam, andam as andam can be. Oo. Dili man gyud nato masulti nga completely andam ta. Kumusta na po, Secretary, ang atong enrollment statistics for this opening? Doon na ba increase nga atong natala? Ang target nga gihatag sa Department of Education og makaabot ta og 80% sa last year's enrollment tungod sa kadako sa epekto sa coronavirus sa ato nga enrollment ug sa atong ekonomiya. Kung makaabot tag 80% sa last year's enrollment, okay na nakaabot na ta sa atong target. Nya karon ang atong total enrollment ay 89.019% or 24,720,714 ka learners tanan-tanan na public, private, state universities and local government universities and colleges. Tanan-tanan abot ta og 89%. Unya ang medyo impressive yun kaayo ang mga school sa public. Tungod kay ang ko ganina ang target nato 80% pero 99.681% sa last year's enrollment ang naabot sa mga private schools. So we have 22.5 billion learners. Pero there are others, Secretary, may ubang mga kabataan who were not able to enroll. Doon na si uban siguro nga simply may have lost interest to learn. How do we intend to reach out to them? Yung mga kanang giingon nato, Secretary, bitaw nga no student should be left behind. Araw-araw nagkakampanya tayo kaya umuusad at nagmo-move yung enrollment numbers natin. Tapos palagi naming naamantay daghang kaayong communications facilities karon nga unsay mga mahitabo, so exciting ang pag-go to school. Nya ang mga parents mag-interest pud sila kay dili man lang online ang paagi sa learning. Gi-inaugurate ang DepEd TV, DepEd Radio, nya ang pag-use sa modules, unya ang uban pa mga pamamaraan. Si Dads makatabang pag-explain kung ano itong blended learning. Yung wala kang magagamit na gadget, yun na yung printed modules ang ating ihahain. So, papadalahan sila ng modules. Alam po sa mga bahay, nakipag-ugnayan ang mga paaralan, alam na kung saan kukunin ito, paano ito makakarating sa kanila, paano ibabalik, paano sisiguruhin na hindi siya wala siyang dalang COVID-19 at lahat. Tapos, sabi na nga ni Ma'am Liling, mayroon din tayong TV, education TV at radyo. Ang mga gagamitin dito, parehas lang ang pinagkuhanan. Yung mga ginawa nating self-learning modules, ikino-convert sa iba-ibang formats. Secretary, how do we ensure po, ma'am, nga ma-maximize, ma-optimize nato ang learning sa atong mga kabataan ining bag-o nato nga mga modalities karon nga school year? Karon kay mo po may atong pag-implement ning atong distance learning. As I said, may combination man na usually yun with face-to-face. Karon ang gihimo nato walay face-to-face. So ato ni silang i-assess continually. Ako, I meet with the regional directors or management committee at least once or twice a week. Silang tanan na, tibok nasod. Because mahimo man na ni Zoom. So we know what is happening, what are the challenges that are emerging. So nakatabang yun ang technology nga mahibalo dayon ta og adunay mga challenges or may mga issues nga manggoa. Maghiskuta, Madam, on kaning mga grading system, performance sa mga kabataan, unsay gauge ani, unsay basihanan sa mga teachers sa ilang pag-compute sa performance, pagsusi sa nabuhat sa mga estudyante. Kay of course, ang uban ani mga kabataan will be ably assisted by parents or family members pag-answer sa mga buluhaton diha sa balay. Ang gagamitin natin ngayong 2020-2021, wala ring periodical test. Ititira natin yung dati written outputs and performance tasks. So, habang sa distance learning, magsasubmit sila ng mga
mga sagot nila sa mga quizzes, mga sinulat nilang reflection, o kung ano-ano pa na nagpapakita na may nauunawaan sila. Tapos maliban dyan, magbibigay din sila ng magsasubmit din sila ng performance activities. Pwede rin itong nakasulat o pwedeng yung mga naka-video o pinapakita nila na alam nila yung mga inaaral. So magkakaroon pa rin ng numerical grade ang mga bata at pag medyo magpakita na hindi niya talaga ginagawa yung mga gawain, baka hindi rin siya papasa. So gusto natin seryosohin din ng bata ang mga pinapagawa sa kanila kasi kailangan namang makapagpakita sila ng kaalaman at kasanayan sa mga inaaral. Thank you for that, Yusek. DepEd budget po. From an initial request of 1.1 trillion for next year's budget, you were allocated with around 606.5 billion pesos budget. Some groups are saying po, Secretary and Yusek, na this is not enough to cover the needs of the education sector, lalo na ngayong pandemya. Your thoughts on this po? Ingon sila nga unsa ka gamay, unsa kang nubo sa imong kuan, imong habol, di mo baluktot lang usa ka in the meantime. Oo. Pero daghang kaayo po nga tabang niko. May kay ni blessing usahay ang poverty. One time I said during a budget hearing that poverty is a blessing. The lack of resources is a blessing because one mapugos ka nga mahimo kang creative. Mangit paagi nga dili kay dako gasto. Ikaduha daghang kaayong mutabang. Tungod kay niko sa tanan tingaling aktibidades sa atong gobyerno sa atong society, education is the most loved. You have 100 million people who care about education. So karon dako kaayo ang mga wave of pagtabang gikan sa local governments, gikan sa civil society, gikan sa mga private individuals. Nay, usa ka question diri sa gikan mga isla diri sa Cebu, for example, Kaobian Island sa may Lapu-Lapu, mga low risk areas, Secretary, nga walay kaso sa COVID. Nay uban mo request unta og face-to-face class kay tungod sa kalisdanan sa telco signals, mga limitations, posible ba maka face-to-face ani mga lugar nga wala ay kayo'y risgo sa COVID? Ang presidente wala man magsulti nga adunay exemption. Ningon man siya tanan gyud. Apan makita man nato ang logic sa ginapangayo na ining mga isla. Dili lamang sa mga isla sa Cebu, isla nga dool sa Negros, nga isla sa mga sa Mindanao, nga wala man gid sila maigo og COVID. Never heard magani nila ng COVID. Pero tungod kay mao na decision sa presidente, ato nang i-bring to his attention og musugot ba siya. All right, with that, pasensya kayo, limitado kayong oras na mo karong buntaga. Magpasalamat mig dako sa oras kag gihatag ninyo namo karon. Of course, kang Yusek Diosdado San Antonio sa DepEd ug ingon man kanimo Madam Secretary Leonor Briones sa Department of Education. Daghang salamat. Thank you so much and good luck sa atong Department of Education sa pagsugod na sa klase. Thank you, Yusek ug Secretary. Thank you po kanimo. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, let's learn to do beatbox karong buntaga. Makalingaw gid paminaw. Ug sa pipila nga mga artist nga nagkahilig na niini, mihimusab og mga ubay-ubay nga mga viral videos karon sa social media. Atong ilailahon ang usa kanila gikan sa General Santos City, si John Beats. Kauban karon ang iyang katandem nga si Abigail Escabarte. Good morning. Good morning, sir. Daghang salamat sa pag-uban kanamo kang John o kang Abigail. John, unahon ti ka kay ikaw man gyud ang bida ani sa beatbox. Sukad pa kani adto nahilig na gyud ka ngano nagkahilig man ka og beatboxing? Nahilig ko ani tungod kanang nako inspiration kanang nakoy mga pangarap na gusto nang matupad para sa akong mga pamilya. Nagatag og kusog sa kuha karang akong pamilya para gusto ko matabangan sila siya beatbox gisudlan ako beatbox tapos wala ko kabalo na ani may tabo sa akong position karon practice og beatbox bisa adlaw ga PE habang galakaw gamay pamiligya pandisal ana sir.
Aha. Gi unsa nimo pag-train? Unsa magyoy pamaagi na gyud pagbuhat og beatbox, John? Una-una sir kanang basic sa jud una kanang sir bitiki sir mo na ginatawag na butike and sir dira ko naguna nagsugod sir nangan ako sir simpan sir bisag buntag bisag magkaon sir bisag maghugas sa asa magto beatbox sir bitiki lang yapon para makatuon lang. Di ba kamahutdan og hangin ana, John? Dili man siya sir kay naman po siya technique sir. Naman po siya technique sir kanang mo hinga ka o ang hangin kanang outward sir ba. May pagawas, may pasulod. Ay mga technique man. Pagawas sa hangin, pasulod na po pero makahinga ka. May mga technique sir ba. Murag imagine ako. So karon ang imong mga performances, of course makita nato sa social media, daghan ang naka-daig, daghan ang na-inspire. Unsa reaction nimo ani? Actually sir, nagpasalamat ko sa tanan nagsuporta sa ako na dili ko katuo na nasuportahan ko ninyo kay ako simple naman ko. O napasalamat pud ako sir sa Ginoo jud una sir patanan kay tungod niya gitagaan ko yung talento o wala ko angay dili na ko ni ikambog kay kani hatag lang temporary lang tanan. Pagkanindot ana paminawon, John. Ani tani Abigail, ikaw ang Abigail, bokalista ka unya karon nag collaboration mo ni John. How was it like? Kumusta man ang inyong partnership ma'am sa inyong performances? Jud sir, kailangan jud anak kay walay tono. Usahay maano ka kay wala ka sa tono kay dai ni kay way tono. Tungod kay nag-istorya naman ka ana, bi mangayo mi og sample gikan ninyo. Sabi yung madalit na mga kanta karong butaga. If you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you, baby, of the days I'm living right. Singing at the top of my lungs. You're all that Alright, wow, thank you so much. Pagkanindot sa performance sa buntag, katapusan na lang, mensahe ninyo sa mga tao nato o basi gusto mo invite sab nga atangan ang inyong mga gimmicks sa inyong mga social media accounts, John o Abigail. Yes. Yan, thank you kayo sa mga nag-support kay John. Salamat. Of course, follow sa YouTube channel o sa Facebook nga account. Daghan kayong salamat sa panahon makalingaw nga morning mga kapuso. Kauban si John Beats o si Abigail gikan sa General Santos City. Thank you! Yan, thank you Thank you po. Thank you sir. Thank you. Sa ginaingon pa ni John Sil nga ang iyang talento kuno self-taught ra gyud ni unya. Constant practice lang gyud. So meaning, pwede pa rin ta mag-cut-on. Dili pa ulahi, pwede ta mag-cut-on o beatboxing. Basta kursunada lang gyud kuno. Pero gisuwayan ako ganina murag lisod gyud. Di ba da? Sa ato na lang ning mga estudyante next, basin makatabang ni sa ilahang pag-study, kaning mga memorization and so on. Basin makatabang ang beatboxing kanila. Tinuod. Busa mga kapuso, aduna kami words to ponder alang kaninyo karong buntaga. Failure will never overtake me if my determination to succeed is strong enough. By Og Mandino. Sa mga kapuso nato nga gustong mo preview pagbalik mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Pumahimo sa mga kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghan kayong salamat sa laing adlaw sa atong pagpanag-uban. Thank you for joining us this morning mga kapuso and the next mornings to come. So tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Hangtod sa sunod higayon mga kapuso, that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.